Pagdali na daw may dagko kanina mo. Kay para mahalin in taon mo. Ay, kung wanawi kay hatag sa kong laki ay. Hala, si Inday Maril naman na oh. Hala, sayang ni si Inday Maril na tugas ang tanding ko eh. At tuon, tinili kay mag-chika mi. Ay, animal mo. Magdang taon mo, dako, natong ipaligyan. Hala, gwapa naman din ni Marilyn ay. Naligda ko mimi ay, naligya ay, kay para namin kwarta. Uy, day, nakuyuman di ko day ay. Ano na mga diri Marilo? Sus, inday, Marilyn na ari ko diri kay nako ichika nimo. Unsa man na day? Party sa kwarta? Porpis? Or laki? Sige naman nakagpanlaki day uy nga dili man mao. Regarding atong mga fully vaccinated day ba, makadawat mo tog ayuda, nakadawat na kato. Ay wala day ay, wala gid day ay. Ay sa day no. Mamaling ka tag lingkuranan day ay. Sakit ni kong lubot day ay. Itaw day ay kay sakit wag kong lubot ay. Ana day na. Kay katul na kay kong lubot. Tana. Ay, na ako natin ayuda. May mo dawat day. Ako sa bata hindi marino wa jud ko kadawat ang ilang ayuda. Day, kung na to si Kapitan day nasa barangay. Hapon na ba niya? Sige day. Abot yung nasa barangay ho day ay. Nabagas ka pa no? Atong atuon day na, atong ayuhon. Sige day. Kap! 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 Oh, ay sa kadlot lang, padong na. Uy, mayong hapon ninyo. Unsa may toyo na to mga gwapa? Sira na bang barangay? Sira na day Kap. Di natin may tuyo ba? Oh, sira na. Pero willing gyapon ko mo kuan sa inyong mga pangutana ug unsa manggaling na. Unsa man ang mga pangutana ninyo ba? Party atong fully vaccinated Kap ba? Naghatag mo ato Kap? Aw, husto to uno. Nakalimot gid ko ana. Parte ana ang form ana sa ato ang ayuda naa pa sa lungsod. Wala pa nagi-forward sa atong barangay para ipang-upload sa atong mga katawhan nga nanginahanglan. So, adto pa na nato makuha inig part 2 na sa atong video kay ngano, hapon na gabi inahapit. Bitaw daw ay ah. Pagpatuon na to sa mga agoy. ay, sira na dahil sira na. What's up mga kabadlongon sa? So before we shout out mga kabadlongon sa mga kabadlongon din oh. Dagan kayong salamat sa ni-subscribe, sa ni-like, sa ni-share sa among mga video. So maraming gyapon maghimo og mga video nga mapalipay gyapon mo na mo. And then sa katong wala pa ka-subscribe ya, kay naman subscribe. Please naman. Hangyo na gyud. Shout out ato no. Shout out no kang Santiago Malang. So Minyal family o Isto family no from Usami City, then kang Glen Malang o kang Genisel Kinacho, shout out ninyo, o kang Victor Baco o kang Kidjan Hermoso, so shout out ninyo tanan. Salamat kayo guys ha. So more to kabalong ano, so don't forget to subscribe and click the like, then i-share na among mga video, and then ayaw na kalimot sa pag-on sa bell para ma-update mo sa mga bagong video. So more to mga kabalong sa salamat.